Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsunan na kununay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami nga makikauban usab kaninyo ni ikaduha nga lesson sa atong tibuok quarter which talks about unity among God's people. Karon nga topic mga kaigsunan ug mahigala ang atong pagkatun-an mao ang mga hinungdan sa pagkabahin-bahin. Kung sa English pa, the causes of disunity. Atong tanawon sa mga kasinatian sa Biblia, sa karaang tugon ug sa bag-ong tugon kung unsa ang mga sanglitanan nganong makakuha kita og leksyon sa mga rason nga mga katawhan dili magkauyunay. Niining adlaw, lipay kita nga kauban nato ang atong regular nga mga panelist din sa takna sa pagtuon sa akong pikas nga bahin. Si Dr. Ray de la Cruz ang atong Health Ministries Director, South Philippine Union Conference. O din sa pikas bahin mga kaigsunan ang atong pinakakusog nga Women's Ministries Director sa SPUC si Ma'am Pinky Gulfan. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsunan, ako kamong dapiton alang sa panalangin sa Ginoo sa kinaadman. Gani part ni sa atong lesson karon nga week. Pinaagi sa pag-ampo nga pagadumalahan ni Pastor Ray de la Cruz. Mag-aampo kita mga kaigsunan. Gamhanan na mo nga Dios, aniya kami magatuon sa imong mga pulong. Among giila Ginoo, nga wala kami igo nga kaalam nga among gikinahanglan. Musa ihatag ka namo Ginoo ang imong paggiya, pinaagi sa balaang espiritu, maghatag ka namo kaalam, ug pinaagi usab sa pag-abli sa among mga hunahuna ug kasing-kasing. Panalangin ing tanan among mga tigpaminaw, mga televiewers, diha sa ilang mga television o sa internet. Ikaw Ginoo magauban ka namong tanan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Nakakay salamat Pastor Ray. By the way mga kaigsunan, murag dali ra kay nidagan ang panahon sa dili pa ta moadto gyud sa unahan sa atong recent nga mga kasinatian sa ministry. Gusto na to nga timbayaon ang atong mga kaigsunan palibot dinhi sa South Philippine Union Conference ug sa tibuok kalibutan nga kanunay nagsunod sa atong programa. Atong ihatag ang panahon kang Ma'am Pinky, then kang Doc Ray niya atong sumpayan mga kaigsunan atong pagtimbaya. Malipay ako sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan, labi na sa mga kababayenan diha sa Compostela Valley, nga katong nagahimo sa ilang retreat dito sa Pindasan Beach. Kaninong tanan ako kamong gi-greet og Happy Sabbath. Maingon man usab ang atong mga kaigsuonan diha sa Lorega, diin gihimo ang usa ka Is-I Crusade dito sa Salumay ug sa atong mga bag-ong mga kaigsuonan nga ning dawat kang Ginoong Hesus diha pinaagi sa bautismo. Malipayong adlaw nga ipapahulay kaninyong tanan. O karong bag-o gihimo ang usa ka dako kaayo ang katiguman ang conference-wide nga level 3 Women's Certification Leadership or Women's Leadership Certification dito sa Gango Church sa Osamis City, Western Mindanao Conference. Malipayong adlaw kaninyong tanan. Ang Diyos magpanalangin. Mga kaigsuunan, ining adlaw sa igpapahulay, kami magaingon kaninyo, Happy Sabbath. Labi na sa atong mga kaigsuunan diha sa Zamboanga Peninsula Mission. Labi na diha sa Sanito Church, diha sa distrito sa May Ipil. O ang tanan ng mga kaigsuunan nga nagatanaw sa ito ang episode ni ining atak na sa pagtuon diha sa ilahang GSAT Channel 33. Mausab ang atong mga kaigsuunan sa Southern Mindanao Mission. Labi na ang mga miyembro diha sa Tampakan Church or Tampakan District nga gidumalahan ni Pastor Romano. Happy Sabbath kaninyong tanan. Gusto sab na akong i-greet o Happy Sabbath sa tanan nga mga kaigsuunan, mga Adventista nga nagatanaw sa ato nga broadcast sa internet diha sa Southampton, dapita sa London. Busa Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsuunan. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Maraming salamat sa atong mga panelists nga naghatag sa ilahang mga panimbaya. Gusto po na akong itimbaya mga kaigsuunan kining atong mga higalaw mga kaigsuunan mga 2 weeks ago dito kita sa dapit sa Southern Mindanao Mission, labi na gid sa Kidapawan City mga kaigsunan. Doon ni dako kayong tigom nga nahitabo didto. More than 5,000 people attended during that
anniversary celebration. Siya mga anibersaryo sa Pahiyagay sa Kamatuoran. Mo ni ang mga pipila ka mga tao nga na-involve nining dako nga programa o kalampusan mga kaigsuonan. Congratulations on your 9 years anniversary. Amen. Sa Pahiyagay sa Kamatuoran. Ya din si Pastor Eddie Rimonde, labi na gyud ka Ma'am Inday Rimonde. Happy weekend ka ninyo kang Brother Alvaro Balnaha, Brother Jojo Bendijo, Ramon Manunog o kang Brother Alvin Bering. Naani sila sa Kidapawan District mga kaigsuonan. Happy weekend ka ninyo. We also mention Pastor and Mrs. Nonoy Hersava, Pastor and Mrs. Henny Reyes o sa atong Stewardship Director sa SMM, Pastor and Mrs. Dante o Ma'am Charlene Dabokol. And we will go to Tayaman, Tambulig District. Ang nag-host sa atong dako kaayong Love That Binds seminar nga gidumalahan ni Pastor Wendell Serrano. Ato ning i-greet si Pastor Harold Ray Baslot, ang atong district leader. Ug kang ma'am, happy weekend. Maingon man kang Dr. Coligado, ang atong president sa Elders Council sa Tibok Distrito, kang Ricky Bulahan and family, ang atong president sa fellowship. O we also have a few members nga gikan sa Molave, mga kaigsunan sa Buanga del Sur. Gusto na kong i-greet si Mami Bern o si Daddy Boy Leopoldo, Sister Josie Bambao, si Sister Gaga Rodinas o si Sister Lia Camacho. Dito sa Tayaman, mga kaigsunan, ang Kanamas Clan, gusto na mong i-greet nato ang ato nga mga kaigsunan. By the way, dili dahil Lia Camacho, si Ate Lia Arquiliano. Happy weekend kaninyo din ha sa Molave. Sa Kanamas Clan, akong i-greet si Nanay Saring o Tatay Kukoy Dalagan. Happy weekend. O kang Ate Evie o Manoy Delphin Banggiran and family. Kang Ma'am In, happy Sabat, happy weekend. Kang Uncle Undo o kang Daffy Dalagan, kang Uncle Hire o Ate Susan Dalagan, Ate Ruth Montiliano, Ma'am Charlene Banay-Banay, kang Sweet o kang RK, kang Uncle Dudong Maribel Kanama, Tatay Luis o Nanay Bibet Fermo, Papa Pibi o Mama Bimbim Saison, o kang Auntie Jennifer o Uncle Santi Arteta. Happy weekend ka ninyo. Maingon man sab sa itong mga kaigsunan sa Tayaman, kang Elder Lagata and family. Ang Dios magapanalangin kanunay sa inyong gisugdan nga buluhaton. Labi na gyud sa atong mga newly baptized members. Ato kini silang i-nurture o atimanon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Congratulations tibuok distrito o sa mao nga gamay nga iglesia nga naghimo sa dako kaayo nga event niadtong nilabay nga weekend, mga kaigsunan. God bless us all continually. And Now, dinhita sa ato ang discussion proper sa atong lesson for the week. Gisgota kaganina sa introduction, mga kaigsuonan, nga adunay daghang mga hinungdan ngano nga magkabahin-bahin ang mga katawhan sa Dios. Sa atong introduction last week, atong na-identify dito, number one reason for disunity is sin. Sa diha nga ang taon ni bulag sa Dios, mao gito ang number one nga hinungdan ngano nga maglisod na ang katawhan nga magkahiusa. Pero karon nga episode atong pagatan-awon ug unsa gyud ang mga hinungdan ngano nga dili magkahiusa ang mga katawhan sa Dios. And our lesson is actually identifying a few reasons. Ug usa diha, mga kaigsuonan, kining pagkakabos nato sa kinaadman ug kinahanglan nato ginang pangayoon sa Ginoo kanunay. But before doing that, ato hangyoon si Mami Pinky sa pagbasa sa atong memory text for the week. Proverbio 9, versikulo 10 sa gaingon, ang pagkahadlok kang hiyuba maoy sinugdan sa kaalam, ug ang kahibalo niadtong balaan mao ang pagsabot. Oh, wow. Salamat kaayo. It all begins with wisdom, mga kaigsuonan. Ang ato manggong kahadlok sa Ginoo, mao gini ang number one nga tinubdan ngano nga ang tao magialamon. It means obedience to God's will and His commands. The moment gani nga mosupak ta, niining mga butanga, mga kaigsuonan, dinha magsugod na dayon ang atong mga rason nga dili na magkahiusa ang katawhan sa Dios. Dr. Ray, can you elaborate part of this? kung tanaw nato ng mga kaigsuonan, kaning pulong fear of the Lord, sahay dili insakto ang atong
sabot ni ini o pagkaintindi ni ini nga pulunga kay atong i-associate ang pulong nga fear sa ato ang term sa Binisaya nga kahadlok. Oh, murag malisang. Murag malisang ta ana. Apan ko nga tong tanawon ang tinuod nga kahulugan ni ini mga kaigsuonan, mga kapaglaom, mao ang atong paghigugma ngadto sa Dios pinaagi sa pagsunod ngadto sa iyahang kabubuton. Gani kung kita magmasinugtanon diha sa Dios uban sa pagtahod ngadto kaniya, maangko nato ang kaalam nga atong gikinahanglan samtang kita magahimo sa atong pag-alagad ngadto sa ato ang pinalangga o minahal nga atong Dios. Wow. Actually, ang ideal sa Ginoo mga kaigsuonan, nga ang iyang mga katawhan iya gyud mapuno sa panalangin. Unya magkahiusa ta, pero unsaon ta man ni human nature ginato ni mga kaigsuonan santa iya nagitag atong palusot. Ingon diha sa Isaiah, all we like sheep have gone astray. Each other turning his own separate way. So, tungod sa sala mga kaigsunan, nagkatibwa agta and we need only one shepherd and only one savior alang sa pagpabalik ni ining atong pagkatibulaag mga kaigsunan. Now, it was actually God's ideal to bless His people. Ato naman na nasabtan gyud nga ang iyang katawhan gikan pas pagtawag niya kang Abraham. Ngayong rason gitawag niya sa Abraham diha sa pagtuo aron ang si bisan kinsa nga mailalom sa iyang mga balong-balong. Meaning to say, ang tanan nga mga tao nga ma-under sa iyang jurisdiction mga kaigsunan or his influence makaambit usab sa panalangin sa Ginoo. So kung atong tanaw ni dako kay ning atong responsibilidad. But somehow along the course of time napakyas ang iyang katawhan sa pamatuod sa iyang katuyuan alang sa uban nga mga silingang nasod. No wonder mga igsoon ang bisan ang mga hintil nakaingon gyud nga wala man tay maayong positibong impluwensya nga nakita niini mga katawhan sa Dios. In fact, during the time of the judges, Ma'am Pinky o Pastor Ray, nag-entertain sila og simba sa lain nga mga Dios-Dios sa pika silingan nga mga nasod mga kaigsuonan. So, murag kun atong tanawon, wa nay nakita nga kalainan ang katawhan sa Dios when they are compared with the people outside their community. Positibo unta silang influensya mga kaigsuonan, pero nahitabo karon nahimo silang negatibo nga mga influencers around the people nga naglibot kanila. Now, we will identify kung unsa gyud ang pagkakinahanglan ngano nga ang tao dapat mangyud magmatinumanon sa mga sugo sa Dios. Pastor Hes, yeah. Gusto na ko nga mga kaigsunan makuha gid nato ni nga idea nga ang intention sa Ginoo sa iyang mga katawhan dili lamang adtong unang panahon bisan gani karon nga ang intention sa atong Ginoo mao ang himuon niyang iyang mga katawhan as a showcase. That's right. Ngadto sa uban nga mga tao nga pagkakita nila tungod manggod nakin nagtuman sila sa ilahang Ginoo. Tungod manggod nakin nagmatinumanon sila sa ilahang Dios. That's Apan right. napakyas ang mao nga showcase sa Ginoo, mo hinungdan mga kaigsuonan nga ang mga panalangin sa Ginoo sa mga niaging mga panahon wala gyud nila naangkon. Actually, ang purpose diri sa panagkahiusa sa katawhan sa Dios, ang pagpanalangin sa Dios sa iyang mga katawhan, sama sa giingon ni Doc Ray nga i-showcase. Murag gyud sila og murag gyud og package bitaw nga talan-awon kay kung gipanalanginan ni mga tawhana, moingon din ang mga tagagawas. Labi na gyud sa time pa nila ni David nga giingon diha sa Kronikas mga kaigsuonan nga ang Dios gyud mismo mo ay nag-create og kahadlok sa mga katawhan sa palibot kang David og sa iyang nasod. Mao. Because God wants His people to be the head, not the tail, mga kaigsunan. Now, tanaw na ito ni karon diri sa Deuteronomio Kapitulo 28, 14 verses ang gisulat diha mga kaigsunan. God giving and laying out the foundation og unsa gyud ang mga hinungdan ngano nga ang Dios gusto nga iyang katawhan mosunod niya.
Actually, duha ra gyud ni mga kaigsuonan ang ipapili sa Ginoo ug sa iyang katawhan. Obedience o disobedience. Ang obedience na iyaha mga consequences, ang disobedience samot negative consequences. Mura sad og ginikanan wa mampingki. You have been a veteran parent. Kung ikaw magdala sa imuhang disiplina ngadto sa imong mga anak, how do you do that? Sara may tuyo sa ginikanan nga mao nga makakaton ang mga bata sa pagsunod, pagtuman aron nga malipayon sila. Yeah. Malikayan nga dili sila madisgrasya, dili sila maguol. Mao na nga ang first lesson gud nga angay itudlo mga kaigsuonan sa atong mga kabataan mao ang pag-obey kun pagsunod sa maayo nga talambagan sa mga ginikanan. Ingon man ana ang gihimo nga ehemplo pod sa Ginoo. Ang root cause gyud sa sumala pa sa gisgutan ni Pastor Buscato ganina, ang sala. Usahay mo ingon ta nga ug dili pa si Adan nga nanintal kang Adan dili unta tambay ngon ani ron. But I'm not putting the blame on Eve. I am putting the blame on Satan kay siya gud ang pinaka-ugat, siya ang tinubdan nganong nakasala si Eva kay si Eva sa iyang pagka-adventurous nahaylo siya og namati sa tingog mao na nga nahulog siya sa laang ni Satanas karon na ang word nga disobey ingon gud ang Ginoo ayaw pagduol ayaw pagkaon karon kining disobedience nga gisgutan sa atong causes of disunity, pagkabahin-bahin sulod sa iglesia. Mao ni ang pinaka tinubdan, disobey and die, obey and live. Simple na kayo dugtungon ba? That's Obey right. and live, disobey and die. So sa kapanahonan sa mga patriarka, mga kaharian, atong matris up nga nahimo ni silang sanglitanan dili kay hemplo aron atong sundugon mga kaagi sa ilang kinabuhi ug unsa di resulta sa usa ka tawo nga mopili siya sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. That's right. Sa dili pa mo sulti si Pastor De La Cruz mga kaigsunan. Gusto na ko ning tagaan og another distinction. Na-review na nato ni sa milabay nato ang mga lesson balik nato ni. Pero we don't have to mistake obedience mga kaigsunan with legalism. Hinungdan manggod nya usahay magkabalintong ang ato ang pagsabot ni ining pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kay murag mahug magud siya og base ni siya mga kaigsunan sa mga consequences nga atong likayan. That actually, in the real sense, wa ni nagpasabot nga nagtuman ta sa sugo sa Ginoo tungod kay mga legalista ta. Pakisugo. No. But this is just but a natural part of the natural laws mga kaigsunan. Parehas good sa ato ang mga manual sa sakyanan, unsa-unsa pa na diha nga mga appliances nato. Pagsulti aning manual, mga appliances sa sakyanan nga mo nitong himuon, if you do that, then guaranteed ka mga kaigsuon nga mulungtad ug dugay ang imo ang gamit o ang imong sakyanan. Same thing is true when God gave stipulations for His people and rules for them to live by. Og diini mga kaigsunan, it's amazing sa chapter 28 of Deuteronomy. Kung imong tanaw na the first 14 verses, gisulti din ha ang tanang mga panalangin sa Ginoo as a result of obeying God's commands and voice. And the succeeding verses mga kaigsunan, gikan sa verse 15 onwards, naa din ha ang resulta sa pagka masinupakon sa katawhan sa Dios. Dr. Ray, what's your take on this? Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, usanis siya nga panalangin. Ako ning tawagon nga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa matag tao. Tungod kay kita gitagaan ta og kagawasan sa pagpili. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, nahisgutan kaganihan ni Pastor Hesbon nga ang hinungdan sa pagkatibulaag sa mga katawhan mao ang sala. Og ang sala, ang hinungdan anang sala mao ang disobedience. That's right. Mampingki. Og ang hinungdan pud aning disobedience mao ning sayop nga atong pagpili. Mao na nga ganahan kaayo ko sa Ginoo
Tungod kay diha sa daang tugon, kung inyong tanawon, nagingon daan ng Dios sa iyang mga katawhan, akong ibutang diha sa inyong atubangan. Kinabuhi, kamatayon. Panalangin sa Dios o tunglo sa Ginoo. Ningon pa gyud ang Dios nga, akong tawagon ang langit ug ang yuta nga musaksi sa imong pagpili. Apan ako mutambag nimo, pilia ang kinabuhi. Tanawan ninyo mga kaigsunan ang pagkamaayo sa atong Dios. Dilingon nga legalismo ta. Apan atong gisunod ang iyahang paggiya kay gigiyahan na gyud tag unsay sakto nga atong pagpili. Ingon ang Ginoo, pilia ang kinabuhi. Pastor, kanang Yeah. naka-mention Sige, man ka og kanang word nga legalismo. O sa ato pa naghimo lang ta nagsunod kay gusto ta nga naay something in return. Para sa ko kanang giingon sa proverbio nga the fear of the Lord is the beginning of wisdom ang kakaigsuonan. Kanang kahadlok mo nang gi-equate nato sa gugma. Kung naatay gugma sa atong bana, musunod tag unsay atong pakisaaran sa atong bana ug ngadto That's sa right. Ginoo kung ang atong kahadlok nga mapreserba nato ng atong gugma, muhimo gid tag mga butang nga makapalipay sa imong kapika sa kinabuhi. Amen. Sama sa Ginoo, wa man tilain nga angayan simbahon og tumanon ang Ginoo ra man gyud. Nya ngano man nga maglisod man gyud ta, mo na nga hinungdan lagi nga naay panagbahin-bahin kay ang atong dalunggan duha ka buok nabuwag man ang iyang pagpamati, namati ang pikas sa grupo, namati pod ang pikas nga grupo. So ang mahitabo nabuwag hinuon sila imbis nga naay harmonious nga panaghiusa. So kaya nga atong leksyon nagisgot man gud og panaghiusa. So sa panahon daan sa mga karian, wala sila nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mo na nga imbis ang giingon sa Ginoo nga butuman mo man. Siyempre, ang resulta panalangin. Pero og magsupak-supak mo, kay wa mo mosunod, basin ang law of nature o Yeah. atong supakon, kini mo daot gid sa tao. That's right. Gani, tanaw na ito rin mag-igsunan. Ang mga resulta gyud sa mga katawhan sa Ginoo bitaw nga the more they disobey, the more sila nga gagukuron sa mga malas sa ilahang nasod. Gubat, bisag kinsa na lang ang mga nasod sa ilang palibot nga unta, kadtong mga tawhana, mga hadlok, magidunta to sila sa katawhan sa Dios. But God reversed the situation. Gitugyan sila sa Ginoo, binan sa mga Amalikanhon, kini mga Syrianhon, and many other tribes from around them, mga kaigsoon. Maogi magpuli-puli nila og lutos. Gubaton sila, pildihon sila, bihagon sila. All because God wants them to remember that they have disobeyed Him already. Pero kung natong tanawon mga kaigsunan, kini mga promises sa Ginoo, matats biya ko magunahuna, siyang giingon kung magmatinodanon na iyang katawhan, himuon sila nga maoy naguna ug dili ikog. Dili gyud iwit ang mga katawhan sa Dios when they are faithful. Pero sad to say mga kaigsuonan, karong panahon na daghan kayis mga katawhan sa Dios ang gakompromiso mga kaigsuonan sa pagtuo, pagtuman sa mga sugo sa Dios. Many of our students would compromise. Mo-attend sila Sabbath classes kay nagtuo sila nga mo-excel sila kung dili sila kamis og exam mga kaigsunan. Pero I just don't know kung unsay mga resulta ni ini. Daghan sa atong mga professional society ga compromise sa ilahang pagkamatinud-anon sa Ginoo. Tungod kay nagunahuna sila nga pinaagi sa ilang kaugalingon nga paningkamot mga kaigsunan, ga excel sila. But this should not be. Ang sekreto ra gyud sa Ginoo, whatever profession you are in mga kaigsunan, di nakakinahanglang musikad, mukama sa imong paningkamot and compromising God's will for your life. Aron lang ka mo excel, mo shoot up mga kaigsunan, kundili, just be faithful in any simple detail nga gisulti sa Dios kay di gyud kaniya tugutan nga maiwit. Di katugutan nga maulahi. Gani naay gwapo nga English term dinhi, obertikan kas mga panalangin sa Ginoo nga iyahang gitagana alang kanimo. So, this is it mga kaigsuonan. Faithfulness to God's Word, obedience to His will is the number one cause for prosperity. Amen. Usahay, ato lagi ni, let's get done away with compromise, mga blita og negosyo Sabado, apil ta og seminar Sabado, eskwela ta take og exam Sabado, kay nagunahuna ta mga kaigsuonan nga niining paagiha, makabintaha ta sa uban. That's wrong. God simply wants pure obedience and never compromise.
ang Ginoo mo atiman sa imong panginahanglanon. He will make you the head and not the tail. Ato ning balik-balik mga kaigsuonan. Atong sumpayan kini nga pagtuon pagkatapos ni ini nga break. Ayaw mo paghawa din ha, kay dali ra kay mo balik mga kaigsuonan. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyo pagbabilin din ha. Atong tiwason ang ato ang diskusyon nga naglami kay kaganina mga kaigsuonan. May tungod gihapon ni sa atong mga panalangin o mga tunglong ang ipahamtang sa Dios sa iyang mga katawhan nga mituman og misupak. Dr. Ray, I think you have an interaction on this. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, mo ni atong pinakamayo sa atong Ginoo. Kay bisan pa usahay ingon ta nga wala ta nagtuman niya. Wala na to gigamit ang ato ang freedom of choice in the right way. Kanang sakto bitaw nga paggamit. Ang resulta moabot ang mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Kana siya gi tugot na sa Ginoo as a natural consequence sa ato ang pagsupak o wala pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang hinungdan niya na mga kaigsunan, ngano nga nahitabo na siya, it's because of disobedience. But beyond that, ang gusto sa Ginoo nga mahitabo nato mga kaigsunan, mao nga kita mo balik ngadto niya kay ang Dios na higugmang nato. Amen. That's right. Grabe gyud ang iyang pagigugma. Nangita gyud siya paagi, gasunod-sunod siya nato kay gusto niya pabalikon sa dihang nga nipalayo ta sa iyahang kiliran. Pero pastor, pambingki. bisag gusto sa Ginoo nga mobalik ta niya kung ang tawo nga hingtundan walay pag-ila sa iyang kakulangon o panginahanglan sa Ginoo, di gyud na siya kabalik kay wa man siya paghinulsol, pastor. That's right. Dili pod ta pwede kinahanglan nga na kuwan. recognition sa iyang kaugalingon nga nagkinahanglan siya sa Ginoo, and then by that time ang Ginoo magud puno sa kaluoy, puno sa gugma. That's So right. stable ang Ginoo permi nga nagtindog nga ni ako kanunay nagsagop kaninyo lamang kung kamo mo ila sa imong kaugalingon nanginahanglan mo nako. Oh, kay kani betang imong gisayt nga ang Ginoo na anay lagda gid nga klaro, dili ka manapaw, di ka mangitaglain nga asawa o babae nga dili nimo asawa. Gahi gid kag ulo, tuan na adto ka dadto adto mga libre mga binayran ba ka. Hanya mo yung ka nga naunsa bang Ginoo nasakit man kog steady. Oh, ang mga sakit AIDS. nga mga AIDS na ana. That's Basulon ra ba day nato natural mga consequence gina siya, kaigsuonon obviously, na kayo. Oo, ang Ginoo dili nato ingon nga ang Ginoo nagsilot kay natural na katong imong punto nga natural na nga resulta Consequence, yeah. sa kagahi sa kasing-kasing sa tao. Mao. Inom na liver cirrhosis o iyang pagka-high blood sa ba ang mga balatian dili gid nato ngayon nga pasanginlan ng Ginoo. That's right. Mao gyud. So natural consequences sa mga kaigsuonan. Isa pa po, Pastor Yeah, Hesno. Doc Ray. Katong gi-mention ni Ma'am Pinky nga, bisan unsa pagkamaluluyon ang Dios, pagkamahigugmaon sa Ginoo. Kung ang tao di gyud mubalik ngadto kaniya, ang Dios di pud mopugos nimo. Tinuod. Di pugyog kanya gunitan sa imuhang tangkugo o sa imuhang ilong, birahon kanya nga dinhi ka moagi, dinhi ka, dili pud niya na buhaton. Tungod kay ang Dios naghatag kanato og kagawasan sa atong Correct. pagpili. Oh. Yeah, and despite this mura og mga consequences mga kaigsuonan nagilaid na tas kasakit, mga balatian, left and right na, these are also God's ways of telling us, wake up. You have gone too far. Sahay itong mga negosyo, na bankrupt na, pagpukaw ni sa Ginoo mga kaigsuonan, na posible atong nalapas ang iyang mga kabubuton. Gani sa mga katawan sa Dios, gigukod na sa laing mga nasod, gilutos na sila, gipangbihag na sila sa lain nga mga imperyo mga kaigsuonan. Sa gihapon ang Dios nagpadala sa iyahang mga manlalagna aron i-remind ang iyang katawhan sa tinuod nga kahimtang sa ilahang pagkahimulag sa Dios. Now, napay usas mga rason diri mga igsoon, kaning gitawag nila doing whatever seems right in their Their own own eyes. Mao ni
paturagas na lang o unsay imong paminaw nga sakto na ni imgihimo nahala buhatan na. Pero kining mga aspituha mga kaigsunan sa kasinatian sa mga katawan sa Dios was one very negative part in their experience. Gani gisulat na dinhi sa Judges chapter 21 verse 25 nga nagkainin ng bersikulo mga kaigsunan, sa mga panahon nga wala pa sila'y hari, everyone did what was right in his own eyes. Kanabitang sa imong kaugalingong tanaw, feel nimo nga sakto imong gihimo, wa may makasulti nimo nga mali na, hala, paturagas. And this is very dangerous. Gani, adunay duha ka dagko nga mga sipyat ang mga katawhan sa Dios ni ining tungora mga kaigsunan. Number one was idolatry. Gisimba nila ang Dios-Dios sa lain nga mga relihiyon o sa lain nga mga nasod. They thought it was right for them to just do that. Kunya ikaduha nga dako nila nga sa laod mga kaigsunan, kining nag-intermarry sila og mga kanaanhon, which means dili ilang kaugalingon nga katawhan. Nakikumbuya sila diha sa kaminyoon sa mga tao nga sulti gyud nga giingon sa Dios, ayaw kamo pagpangasawa. So everything was a mix up mga kaigsunan. Gani niabot pa didto sa panahon sa daang tugon nga niingon ng Dios na unsa naman mo bisan ng inyong mga anak katunga nila di na kahibalo mo sulti sa inyong lingwahe sa Huda kay ang ilang mga pinulungan na sa lain nga mga kultura. So it just means mga kaigsunan nga hilabihan gyud ang ilahang pagpatuyang sa pagbuhat sa mga butang nga sila nay matuman mga kaigsunan. Pastor, Yeah. ako mo kansa kanang mga kaigsunan ato ning ibutang nga i-update nato ang setting sa karaang panahon nga diin ang mga naa sa linya sa mga karian nga bisan pa sila tagaan sila og mga gasa sa ilang pagkadato bahan di kaalam murag duol noon sila sa pagkasipyat nagsimba sila mga Dios-Dios, idolatry sa na-mention ni Pastor Buscato. Ang idolatry karon, ang mga Dios-Dios, dili na praktikal sa ato karon kay wa danggay ng mga Dios-Dios anhita ig-on sa materialismo. Kaning materialismo gitawag ni siyang modern rival of God's worship. Kay nga naman, ang mga hitabo sa atong palibot karon nagkabahin-bahin ang atong iglesia tungod ni ining materialismo. Gusto ta nga makabatuntag daghang kwarta. Ay lang mo kasakit mga kaigsuonan kay diretso-diretso punto por punto ning akong dalhon. Bisag asa ka mulingi karon, di lang nako i-mention sa dire kining usa ka pundo karon nga maogyoy init kaayo sa tong palibot nga ang mga kaigsuonan nagkabahin-bahin tungod sa handom nga matuman nila ilang gusto, bahala na silang hulugon sa iglesia, di lang sila mabuwag aning makahatag nilang daghang kwarta. Unsay kasulti nimo ana pastor? Ito yung hatay ni Pastor De La Cruz. Kung atong tanawon, no, tinuod ba yan na siya nga anything that will take the place of God in our life, that is not what God wants us. Tanawan ninyo sa panahon ni Moses. Sa diha nga si Moses nisaka sa bukid sa Sinai. Nadugay siya dito, nakigsugilanon ngadto sa Dios. Dugay siya. Yung mga nabilin dito nga mga Israelinhon sa ubos nga siya, awa na to si Moses, patay na to. Dugay, Magbuhat dugay na tag ato ang kaugalingong Dios. Nagkolekta sila gilahang mga bulawan o gihimo nilang mga Dios-Dios. Mao to na Golden calf, ilahang katong gisimba. golden Katong calf. golden calf. Mo na nga mga kaigsuonan, anything that we will put in between us that replace the place of God, mahimo na siyang Dios-Dios alang nato mga kaigsuonan. Tanawon na to. Gusto na ko ni nga makita ninyo mga kaigsuonan ug mga kapaglaom. Kaning pulong bitaw nga sa diha nga naglisod ta, gibiyaan na ka sa Ginoo. I would like to tell you, sa ako ning kaugalingon nga pagsabot mga kaigsuonan sa pulong sa Dios, God will never leave us. That's right. Ang Amen. Dios wa gyud mobiya kanato. Kita Kita binibiya. mo'y nibiya ngadto sa Dios. Mo na nga dili gyud nato basulo ng Ginoo sa diha nga moabot ang konsekwensya sa atong disobedience nga ang Dios nibiya nato. God never leave us. Kita mo'y nipalayo Bulag, sa oh. Ginoo. Yeah. Kita mo'y ni bulag ngadto kaniya mo'y hinungdan na angkon nato
niining mga butang nga mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Pero abi nimo pastor, gusto na kong sumpayan ang punto nimo no, devotional type man nga to ang pagtuon karon. Daghang kay mga instances atong kinabuhi nga murag malas-malas ta. Mura og pahinumdum gyud sa Ginoo nga nalayo na taniya. Ang atong kinabuhi nagkabangkaruta, natanggal sa trabaho, nagkalisod sa mga panginhanglanon sa kinabuhi, nagsakit, ug unsa-unsa pa na dinha. Mga matay, Pero kining uban. tanang panahon na, kining tanan nga mga instances, mga kaigsuonan are just God's gentle reminders nga may mensahe siya ala nato nga nagkalayo taniya. Mao. Gusto lang ako nga dadon sa inyo ha dinhi ang nahitabo ni Job, mga kaigsuonan, who was one very faithful servant sa Dios sa daan nga tugon. Tanan naman lang Dios nga mga kaparutan siyang kinabuhi ang niabot. Gani, wa siya magsupak-supak ha. Nahibaluta siyang kinabuhi mga igsuon nga matinud-anon kay siya sa Ginoo. Gi paluyuhan lang gyud sa panulay ang tanan nga malas nga niabot siyang kinabuhi. Pero he uttered one very famous statement, mga kaigsunan, nga gusto nako nga atong hinumduman sa atong pagkinabuhi ni ining yuta. Matod pa niya, though he slay me, yet I will trust in him. Amen. Bisan pag nakita niya, wa man siya kahibalo nga ang yawa mo ay hinungdan adto nga gisakit siya tinuod. Mao. Sa concept ni Job, ditugot gyud sa Dios tanan ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Nga matay yang napulo ka anak, tanan niya mga kabaw, urot o kapatay, nasunog ang iyang mga propiedad. Nay, Pero- kabaw ato. Wala man tayo I mean, ang karabaw. iyang mga baka. Oo, sige. Ya, tanan niyang mga paninapi, hurot gyud og kabangkaruta. One after the other, mga malas ang kinabuhi ni abot mga kaigsoon, naapagyud siya mga kabahong nga iyang gipasan nga arang gyud kangut-ngut mga kaigsunan. But he just simply recognized at everything as God's will siyang kinabuhi. Ug matud pa niya, nigawas ko nining kalibutan nga wa ko'y gikuptan. Mobalik ko ingon nga abog nga wa ug ko'y kuptan mga kaigsunan. Amen. Simple faith. Ug matod pa niya, bisan og ako iyang patyon, musalig gihapon ko sa Dios, mga kaigsunan. Atong nakita dinhi ang tinuod nga kinaadman sa usa ka tawo. Now, balik ta sa atong Na ko Pastor. gusto isumpay katong gisulti ni Ma'am Pinky kaganihan no. Gibasa man nato ang atong memory text nga the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ug kini nga fear mo'y atong pagigugma ngadto sa Ginoo. Kung dili gani na o pulihan gani nato atong higugma mga kaigsunan, nagid akong consequence. I would like to read ang giingon ni Apostol Pablo diha sa una Tesalonica 6, Timoteo 6 bersikulo 10. Kani, for the love of money is the root of all evil. It's not money, kundili ang pagigugma sa kwarta. Ang resulta ana, ang natural consequence sa pagigugma sa kwarta, niagi apon sa bersikulo, for which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves through with many sorrows. Mo na resulta mga kaigsuonan nga sa diha nga mahigugma ta og laing butang gawas sa Ginoo, makaangkon gyud ta og mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Mga At kasubaanan. ato nang i-connect, Pastor, kaning punto nga ingon nga, doing whatever I want, ang paghimo sa akong gusto nga mahitabo, akong kaugalingon nga kuan, Huna-huna. has a terrible result. Doon terrible nga resulta. Mao. Ato na na-expect. So, ang paghimo o kanang lig-on nga desisyon sa pagtuman sa kababuton sa Dios, mao gyud untay anang atong himuon karon dayon nga Amen. mausab ta na ay kuan gyud total turn sa atong kinabuhi nga A shift. makaingon ta nga ako gyung sundon ang kababuton sa Ginoo. Kay mo anto bang gihapon ni kanang the love of money, no? And the love of money, materialism gihapon. Ako ibalik-balik ding word nga materialism kay mao ni siya karon ang pinaka subtle kaning kaayong nga pag-approach sa kaaway nga mao man gani po gahaylo ni Satanas ni Jesus dito sa kamingawan kadtong gipakita ni Satanas? Satan ang katong agmusimba lang kanako ihatag nako kanimo ning mga pastilan modern setting sa kalibutan. So murag ingon ana ba? The same pattern ang gihimo ni Satanas para ang mga katawan sa Ginoo magkabahin-bahin.
Kay mo manggina ang nahitabo karon sa atong iglesia. Imbis unta malipay ta, ang Ginoo malipay nga ang atong mga katawhan, mga kaigsuonan magkayusa kay katapusan na sa hugna sa panahon mga kaigsuonan. Ang ngayon nagyud unta tang nga maghugpong sa atong pagtuo. Amen. Kay ni anata sa gitawag og shaking time. Pero nauyog hinuon ta tungod ani atong pagtagad sa mga butang nga murag atong gusto mahitabo kay makatabang nato. So mao na pastor nga murag angayan nato ning hatagag emphasis kay kining idolatry mao man ni kanang nakapabungkag, nakapildi sa mga kahirian sa una kay ang ilang gusto na agyod natural makita nila mo na magsimba silang Diyos. Isa pa, Pastor Hes, o Ma'am Pinky, no? Anay gisulti si John, din sa John chapter 10. Usually ginagamit nila ni sa mga lektura sa mayong panlawas. Pero ako ning gusto tagaan og bag-ong o lain nga pananaw o bag-ong pananaw ni ini nga teksto. Nagingon siya dinhi, the thief does not come except to steal, to kill, and to destroy. Mao nang atong kaaway. Nianhi siya aron iyang kawato ng atong pagigugma ngadto sa Dios. Aron iyahang bungkago ng atong relasyon ngadto sa Ginoo. But I would like to point out on the second part of the text, sa ikaduhang bahin mga kaigsunan sa teksto, kung naay inyong mga Biblia, subayan ninyo, ang ikaduhang bahin nagingon, Jesus said, I have come that they might have life and that they might have it more abundantly. Mao na ang gusto sa Dios kanato. Apan usahay dili nato makita ang maong kahayahay nga gusto sa Dios nga atong maangkon tungod kay nahaylo ta aning kahayahay nga atong pananaw what is right in our eyes nga tan-aw nato sa gawas nato palibot nato hayahay man lagi sila. Mo ni atong pananaw ang atong kaugalingon nga what is right in our own eyes apan wa nato makit-an ang mas labing maayo nga giandam sa Dios alang nato. Correct. Sabi ninyo, natay wrong conception ani mga kaigsuonan, dili tanang kwartahan ang hamugaway. Amen. Ato nang timanan. Tinuod nga pagkahamugaway mga kaigsuonan, naana sa pagkasimple sa atong kinabuhi. Makakaunta og kapilar sa mga kananan sa kaadlaw nga di po ta magutman, Makakaantag healthy foods. Healthy food, yeah. Makapamisti lang ta sa ato ang sakto nga suoton, di po ta tugnawon, di lang ta panuhuton sa atong gipuy-an or sa bisag unsa mga kaigsunan. Mao ni tinuod nga kinabuhi nga hamugaway. Ayaw tuguti gyud nga tungod sa kwarta, magunahuna ta nga ang kwarta mo ay hinungdan sa pagkahamugaway mga kaigsunan. Kay dili tanang kwartahan or adunahan ang nagkinabuhi nga hamugaway og tawhay ang ilahang pagkinabuhi. Now, ato pag gining tanawon palaw man nato gamay with Sa dili pa Pastor Hes, gusto na ko i-share ninyo mga kaigsunan ang quotation nga gisulti ni Ben Carson. Okay. Si Ben Carson bantugan ni nga atong doktor nagingon. Neurosurgeon. Kung tinuod pa ingon niya nga ang bahandi niini nga kalibutan mo'y makahatag og tinuod nga kalipay. Halot tanan untang mga dato mao na nay nagsayaw-sayaw sa kalipay sa mga karsada. Apan kinsay nagsayaw-sayaw diha sumala pa niya ang mga pobre nga mga bata mo'y nagsayaw-sayaw sa kalsada tungod sa ilahang kalipay. So in other words, ang mga material mga butang di gyud makahatag kanato og tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Yan naat po tayo, salamat kay na Pastor, natay bantayan karong panahon na sa ato mong set up sa atong postmodern nga panahon. Natay panghuna-huna mga kaigsuonan nga ang bisan kinsa nga nagunahuna nga ang iyang gihimo sakto na para niya, wa gyud makapugong niya anang buhata. Oo. Whatever is right for me might not be right for you, but since it is right for me, then I will do it. Kay para nako husto man ni. So dako kayo ta og tentasyon mga kaigsuonan nga masama ta sa nahitabo sa karaang mga Israelita kaniadto who did what was right in his own eyes. Daghani karon dili lang kay sa postmodern generation kundi bisan pa sa atong mga kaiglesiyan, mga kaigsunan. Naiuban sa ato di na maistoryahan
di na matambagan kay para niya Sakto yang gibuhat. na ang iyang gihimo ug wa na ilaing mga koreksyon ini. And this is a very dangerous community and times nga ni ata dinhi karon mga kaigsoon. Busa ang ayan ginato nga bantayan kay ang atong kultura karong panahona allows for everyone to do whatever he think or she thinks is right. So dinhita karon sa panginahanglanon sa kinaadman mga kaigsoon. Atong panaminan ang kasinatian ni Rehoboam, ang anak ni Haring Solomon. Atong tanawon, gikan sa tulo ka mga hari since Israel became a monarchical kingdom. Doon na sila tulo ka hari, ang nag-una niini si Haring Saulod, sunod si David, o niyang anak ni David si Solomon. The kingdom of Israel was one unified, integrated kingdom mga kaigsunan. Pero abi ninyo, gikan kang Haring Solomon sa iyang anak, nabuak kining hariana ngadto sa duha. The split was evident simply because si Rehoboam made the wrong choice. Ang iyang gihimo actually mga kaigsunan, nangita siya og advice sa mali nga dapit. Na iyahang mga katawhan, iyang mga constituents na sila ilang gipangayo, mga request. He never listened to these people, but instead, he listened to something or someone, to a source which he thought was the real source of wisdom. Pero mali ang iyang gihimo mga kaigsunan. There is only one source of true wisdom, ang Diyos ra gyud. Mao na nga kinahanglan kayo sa itong kinabuhi, mampingki, magsigita og susi-susi, magpangutana ta, magngita ta in search for true wisdom and understanding sa atong kinabuhi, because it will save us a whole lot of trouble and miseries. Amen. Yeah. Kini Mampingki. bitaw mga kaigsuonan, ang mga batan-on karon sama sa gihatang nga saglitanan ni Hari Rehoboam, nga imbis nga mamati siya sa tambag sa mga katigulangan ug unsay makapauswag sa iyang gingharian, ngano man nga didto siya namati sa mga batan-on. Ang mga batan-on karon nga contemporary ni Rehoboam. King Rehoboam, ang iyang gipalabon ang kadtong mga amigo niya, mga kababata niya nga naghatag, imo nang lugwayan, imong kaluyan, di na mamati sa imo, mas mapang imo pang dugangan ang mga silot. ang mga silot nga gipahamtang sa imong amahan. Ako ma-imagine ba, ang mga batan-on karon, kung imo gani silang sultihan sa mga karaang mga kaagi, labi pag atong mga leksyon sa una, nganong malamposon ta karon, ilang siraduan, ilang dalongga, dili sila ganag traditional counsel, traditional nga mga stories. Kang ila, ang kanag yung karon nga ang makapalipay nila, kanang what is right, what I choose. Millennial Oo. So, mao na nga, kining postmodernism nga, makasabota nga ang pamaagi karon sa atong, bisan sa atong mga leaders, usahay, they forgot already the old counsel from the Bible. That's Kanig yung right. Bible manggod nga dili walay pagkadaan na sa ato pa balik na lang ging Ginoo ang balang kasulatan maura gud gihapon na mga kaigsuonan. So hinapaunta nga kining bahina makadumdum ta nga di taingon nga di ko mamati anong tambag sa inyong panahon man na pero karon lahi na ang panahon. Basig-basig piyata ana. Yeah, salamat kayo na nga punto mampingki. Mulukso tas bagong tugon mga kaigsuonan. Na ay mga instances din sa panahon sa mga apostoles nga nagkabahin-bahin sila maayo. Actually, they played favorites among people, especially sa ilahang mga leaders. Sila mga idol. Pang idolo nila ang nayusa dito nga naipipila nga ilahang gi-prefer si Apollos, si Pedro, si Pablo, naapoy uban dito nga Kristo gid ang amo. But whatever it is mga kaigsuonan, kini manggong magtanaw ka og usa lang ka tawo is not a very ideal scenario in the church. Instead, ang gitambag sa ato gyud usa ra gyud ang atong tutukan mga kaigsuonan nga panigingnan. Si Kristo ra gyud. Ngano? Look unto Jesus. Yeah, mo tanaw mo gutaw og isa ka tawo bitaw nga atong giidolo pananglit karon nga bana ni Ma'am Pinky ang retired nga president diri sa SPUC mo ingon katugod si Pastor Gulfan didto gyud ko niya maminaw kay
siya gyud mooy nakasalbar sa akong problema kaniya to nagpatambag ko niya. Sakto gito niyang giingon. He might be right mga kaigsuonan, pero atong timan-ani, not discrediting the person, kundi ang Ginoo gyud ang pinakatinuod nga tinubdan sa tanan nga Amen. kinahanglan. Correct. Oh. Yeah, that's right. Posible gikan sa dili posible gikan gyud kang Kristo mga kaigsuonan kinadman nga source nga gikuha sa tao nga atong gitamudpod nga mo'y atong gipili nga idolo kunuhay. Pastor Ray. Naamangoy katalagman mga kaigsuonan kung ang tao mo'y atong himuong idolo. Nga naman, musugot mo sa dili mga kaigsuonan, maministro man na siya, mapari man na siya, o unsa man ang iyahang kahimtang sa kinabuhi, walay tao nga perpekto. Naatay mga kaluyahon. Kung maunay atong iidolo, simba ko mga kaigsuonan ang atong makitayahang kaluyahon, di gyud ta makaabot sa ato ang destinasyon nga mao ang langit. Correct. Mao na nga si Apostol Pablo nagingon dinhi sa balaan nga kasulatan. Pinaagi sa sinulat ni Dr. Lucas sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 2. Ngayon niya nga, let us look unto Jesus. Let us fix our eyes to Jesus. Kay siya wala gyud tay makit-an ngayahang kaluyahon. Amen. Perpekto. Hingpit siya angay natong sumbanan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Pero That's Pastor right. Abebiya nimo kanang pagtan-aw nato ingon nga idol. Oh, sayon kay sabton sa mga kaigsuonan sa mga batan-on kanang word nga idolo. Role model nila. Maayo lang unta kung gihimo nilang role model kung mo-appreciate sila. Kay role model na pagdaig, pag-appreciate mo na siya. Ang problema kung musunod sila sa ilang lifestyle kung kinabuhi. Mo nang mukose sa disunity. Kaya nga naman, mabuwag man gid ang iglesia. Kaya nga naman, musipak man ning grupuha nga gisunod tungod anang tao nga ilang sobra pagdaig kay itandi man na nila kining tawhana mas maayo ni kay piti-piti lang ba sa teksto katong pastor nga ordinado dito sa kuan mo na luya kaayo mo na nga ang ilang mahimo silang extremist anang bahin na pastor kay tungod sa ilang sobra nga pagdaig sa tao nahimo na nasimba nila walang sila kabantay nga ilan nang nasimba ang maong tao nga ilan nung gisunod nga ilang palabihon ang pagsunod anang tawhana imbis nga magpabilin sa iglesia. Yeah. Usahay kanang tawhana nga ilang sundon ug mo sulti na to bisag di na mao sundon lang gihapon. Oh, kay maanad naman sila. Yeah, so niabot ta sa punto mga kaigsuonan niya atong pagatakupan kini atong pagtuon ato ni hatag ang panahon sa mga parting words gikan naman Pinky og ni Doc Ray. Ang Pinky mga parting words gikan kanimo. Nainindot kayo dinhi nga gisulat ni Ellen G. White. If you draw close to Jesus, kung atong ipaduol ang atong kaugalingon kang Ginoong Hesus, unya atong pangitaon, and seek to adorn your profession by a well-ordered life and godly conversation, your feet will be kept from straying the forbidden paths. If you will only watch, continually watch unto prayer, if you will do everything as if you were in the immediate presence of God, you will be saved from yielding to temptation and may hope to be kept pure, spotless, and undefiled till the last. If you hold the beginning of your confidence firm unto the end, your ways will be established in God. Amen. And what grace has begun, glory will crown in the kingdom of our God. Matod pa ni Ellen G. Dr. White. Ray, yeah. Okay, so mga kaigsuonan, sa katapusan gusto na ako ni ibilin sa inyong hunahuna. Nga kung gusto kita nga magpabilin nga ligon sa atong pag-alagad, let us look to Jesus. Amen. Amen. Apan ang pangutanaw saon ako pagtanaw niya. Doon ay duha ka paagi nga gusto nako o tulo ka paagi nga gusto nako i-share diha ninyo. Una, atong tun-an ang pulong sa Ginoo. That's right. Kay ang pulong sa Ginoo mao kini nagpaila kanato kung kinsa si Kristo. Ikaduha mga igsuon, ayaw tag kalimot og pag-ampo. Kay ngatong pag-ampo mo'y usa ka paagi nga kita nakigsugilanon ngadto sa Dios. Ug ang katulo igsuon, mao aron malikayanta sa mao nga panagbulag-bulag sulod sa iglesia. Kung unsay nakuha nato sa pagtuon sa balahang kasulatan, atong ipahat ngadto sa uban. That's right. Pinaagi sa pagmensahe.
ngadto kanila. Ang Dios magapanalangin kaninyo mga kaigsuonan. Nakang salamat kaninyo mga kaigsuonan ang pag-uban ka namo hangtod ni ining orasa. O kami nga gikan din sa takna sa pagtuon magpanghinaot o mga panalangin alang kaninyo o Amen. kanato tanan. Ginoo magauban kaninyo. Sa dili pa nato kini pag takupan mga kaigsuonan ani ay usa ka halad sa awit nga mo'y mohatag og inspirasyon sa atong pagtuon. Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy praise. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise. Teach me song melodious sonnet, sung by flaming tongues of flaming tongues. Praise His name, I'm fixed upon it, name of God's redeeming love. Hitherto thy love has blessed me, thou hast brought me to this place, and I know thy hand will bring me safely home by thy good grace. Jesus draws me when a stranger, wandering from the fold of O Diyos na mga labing balaan, gamhanan ug maluluyon sa tanan. Daghang salamat ni ining leksyon nga amo karong nahisgutan tungod kay kini nagapahinumdum kanamo tukma gayud sa among kapanahonan. Yes, Lord. Nga kinahanglan among itumong ang among mga hunahuna ug kasing-kasing diha kanimo. Wa nay lain o Lord. Wa nay lain pa nga among dangpan, ikaw ra gyud kay ikaw man ang buhi nga Dios. Yes. Kung wala man kami makakita nini nga mao nga kaalam, hiyahi ug tultuli ang tanan namong mga kaigsuonan, lakip kami nga unta among makita nga mga katalagman sa kinabuhi karon makapalayo di ay kanimo. Ang amo di ay nga handom nga ang among kinabuhi mo uswag aning yutaa, kakawangan lamang o Dios tungod kay kini makapahimulag man kanimo. Ikaw nagapahinumdum kanamo. Unsa pa may maamo? Bisan pa ang tibuok kalibutan maamo kung ikaw mawala, walay pulos. So amahan, hinaupang tanga kini nga mao nga panag-ingnan, maghahatag ka na mo kaalam nga sukad karon. Kaming tanan, magabag-o sa among kasing-kasing ug hunahuna. Among basahon ug tumanon ang naisulat pinaagi sa balang kasulatan. O Diyos na mga balaan, panalangini ang tanan namong mga kaigsuonan. Labi na diha sa kabukiran, ug dinhi man sa kapatagan, sila tanan nga nagahandom sa kinabuhing dayon, nga unta kugto namo ang among mga kamot ug ang among mga bakos sa pagtuo ug pagtuman sa imong kabubuton. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere.
Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives.